Uy, niduta siyang tambis, oh. Manguha tag tambis. Dara ay. Dara. Dara. Dara ay. Dara. Mama. Mami ka. Tamis, oy. Tamis. Unsa man ni klase nga tamis? Nanguha po ko eh. Ano man may? Butang ni mo sa mong tunga dito kay? Lagi mi lang kay ang malalungan lang gud mi ba? Ang tambis pilay. Tara. Tara. Oy, gamay na kayo, me. Gamay kayo. Kani day, men? Kami kayo. Oy, kunog ibot. Tambis din na di ay? Tambis na? Lang ibtay ni kay na mo ulit. Tambis na siya? Pero di Mura magbuyabas. Buwa siguro na. Kana ko Uy, ninduto sa ilang dragon fruits ay. oh, daghana to pa dato. Kay dragon fruits oh. Ha man. Lao ay. Na dragon fruits oh, naghapa mura maglubi. What? Lingkod ba diari? Kaya nga no. Oh, disco dito di. Basi nila kadaghag bunga oh. Nang hapa. Pagka nang bunga ay. Ano man na? Gabson. No. Ya kuskuson. Baligya na niya. Atoy pangatag mo sa imo. Tuwa sa mo. Nduto ay murag kuan dragon. Say dragon fruit unsa ni eh? Dili na Miracle fruits. Oh my god. Wow! Miracle fruits. Muna siya kanang miracle fruits tambal ni siya mga kainday herbal oh. Murag lupi. Murag lupi oh nang hapa. Miracle fruits din na siya mga kainday. Hindot kay ilang miracle oh. Ako napa ko kanang kuan mananom ko inani. Hayahay kay diri sa bukid Kita na. kung dagat diha imo. Oh, dara ay dagat ay. Oh, Nang dagat. Dagat.